everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of fortune. I love you. I love you too. Unsa tayo magisulti? Ha? Unsa tayo magisulti? Oy, wala ko maklaro. Unsa man to? Ah. Hello? Hello? Yes. Hello. Unsa man to imong last nga gisulti? Di maklaro kay saba kaayo diri. Kuan kanang imong giingon ba nga giant teddy bear ba? Kana na lang mo'y regalo ni Ing-Ing. Okay. Final na ni. Kini na lang gyud. Oh, mao gyud. Okay. Sige. Sige, kita ra taon niya. Okay. See you later. Bye. Ay, mayo gani kay wa niya maklarong akong gisulti. Pero happy na ko nga nakalito ko adto nga niya. Bahala ko niya maklaro. Sulpad na akong problema sa akong irikalo. Ang ako na sa sulubod ang problema. Pero pwede na magutingali nga mga rasunis lang ko. I-check na ko nga akong kabinet. Bitan ahon ako, pi. Murag taod-taod na ra ba nga, wala ko matanaw akong mga sinina da. Ay, dukhan na, madi ay inyo eh. Mamalit ako mga karton nga kasudlan ini. Di lang oy. Mga eco-bag na dagko lang. Kay hasol na kay mga karton oy. Sige. Mupalit niya ko. Uy, ala. Nakalimot man ko nga mangita day ko usay sulubon. Haskang. Ay, lain naman noon akong gibuhat. Gikapoy na raba ko da. Pero, layo pang oras. Paway una ko. Then, maligog usab. Dayon, mangitag sulubon. Paway lang kog 20 minutes. Wa man isin ang akong message. Sige mag-ring ang iyong cellphone. Usod ba ka ko, no? Makasura man ko kay wa man niya tangtang ang akong access sa mansion. Pero di na masabgod appropriate nga basta-basta na lang kumusod kay sirang usa. Maghuwat-huwat na ko gamay. Basta nag-ilis na o wala makabantay siyang phone. Maghuwat lang ko gamay. Maura magyapon. Hala no? Wa ka tumakatog. Musud na balaga ako, no? Bahala na. Musud ko. Mahal. Pagmata na. Mahal. Yan na. Matog pa ko. Mata na ba? Di ka mo mata? Wait, tao. Damgo na ito. Nayapag na. Anong nagtanggom kong ingon ato? Angel? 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 Ayaw kalimot sa parte. Haskang! Ay. Nagatuog ka, no? Ganina na ka? Ganina ra ko sa gawas. Wa nimo ma-check ang imong phone?
Maghuwat ko sa sala. Take your time. Naaragid ka to siya sa gawas? The whole time? Nagdam ko ragid ka ako adto. Mata na ba? Di ka mo mata? Ew! Ew! Dam ko ragid tingali to eh. Kaya nagkamatag ko dayon. Unya, nangulat ako ko dayon. Pero sa hangin ra di ay. Kuanggol man tong dam ko, ha? Hey! Ay, kasi may kong sulubon, uy. Nga na bang itando masag ko ining party, ha? Ay. Kini na lang. Bahala na. Ay, kadugay tao sa kong pinanggaw eh. As kang dugaya yun. Pero okay ra. Happy lagi ko nga magpaabot niya. Pero, curious lang ko kung unsa yang isulog. Pero di sa tingali siya magmaong eh. Ato na ta. Oh, Okay rin akong gisulob. ha? Bati? O, wakoy angay. Lain ko tanahon. Mag-ilis lang kong lain, oy. Ayaw! Lain mo ka ko tanahon. Mag-ilis lang ko. Kadali ra lagi ko. Hala, unsa man ako sa pagsulti nga angayan kay siya. Nga misamot siya kagwapa siya ang isulog. Hoy! Pagtarong ba? Wa ba ko'y angay? Ayaw ka ikaw gusulti sinuod. Hoy, Marvin! Bala ka di, oy. Mag-ilis ko, oy. Ayaw na. Kay, maliit na kita. Okay naman ko nang gisulob nimo. Nga nga na, magkabatingog. Medyo nahiwi. Ha? Kining dapita. Oh, nahiwi. Ah. Oh, ha? Okay. Nahiwi. Oh, kining dapita. Oh, Okay, let's go. Nganong awkward man kaayo, eh. Muramig di ka ila. Wa miting ganay. Ug straight ka eskarsada yung pananaw. Gusto di gihon akong naining abogaduha. Ma-feel man ako ang kakusog sa akong heartbeat eh. Mayo gani. Dili ra niya madungog. Awkward ang tag-ayo. Naunsa man ko eh. Na-conscious na may noon ko nga nagtupad may karon sa sakyanan. Dili man ni first time nga nahitabo. Pero first time ni nga ingon siya ini ka feminine o get up. Hala eh. Di ba kani siya aware unsa siya kasiksi karon no? Ay. Nasuko ka nga nadugay ko? Ha? Oh, wa uy. Nganong masuko man ko? Aw, abi na kong nasuko ka. Wa mo gugay tingog-tingog kanina. Ha? Kuan ka nang doon na ako'y gihon na. May paglag-ilis lagi gud kog lain kaniha. Ha? Nga naman. Okay raman ko nang gisulob ni mo, God. Di man gugog komportable magsinina gud. Pero lain man sa kayog magmaura ko. Nangita sa kog square pants unta. Wa man sa ko'y nakitaan. Murag, wa man sa tingali ko square pants. Ang ngayan, manggod ka, God. Pero dili lagi ko komportable. Di kayo ko kalihok-lihok. Mura ko gihigtan. Ay lago na una, aron nga di ka ma-conscious. Mausad. Kimber. Ay, salamat. Napisi ang celebrant sa daghang mga bisita. Ay, makapadapil na gitawon ko. Eh, kapuyag smile og plinastik, uy. Nisakit man niya akong apangig. Musiyar sa ako para maka-recharge. Ay! Ma'am, sorry kayo, ma'am. Sorry kayo kay. Wawan ako tayo, ma'am. Rona? Oh, Nagagawa sa diay ka? wapa. Tuwa pa ko sa son sa prisuhan.
nimo da? Okay. Mangayo noon nga nakagawas na ka o nakasudasad ka pagka-waitress. Asa man na, insulto? Adi, uy. Tinarong ning ako. Mentang magtinarong na sad ka. Dili na ka magpabadlong sa imong pagkatao. Sige, uy. Excuse. Wisit, naakyo na kailan ako da. O kato pag yung babayana. Ha? Wa ko makaila dayon da. Nikalit malag ka sexy. Kamao sa di mo pa sexy tong animal. Asa naman to si Angel? Wa man gyud ko makakita. Milakaw ka nga mananghit. Lugaw wa ginibayhan na eh. Mugawas ako. Akong tawagan. Mervin! Oh. Naraman da ka. Nangita ko nimo. Abi na ko milakaw na ka. Ay, nisiara ko. Og taga-naging saya ko nakitaan. Ha? Tag-ana dayon. Wagi ko ideya. Si Rona. Ha? Usa siya sa mga waitress. Ay, gusto. Hala, tuod. Tulo naman di ka buwan, no? Tulo naman di ka buwan ang iyang sentensya? Nakakita siya nimo? Ay, kadiyot, na-everyday call. Si Irene. Mugawas ako, ha? Ah, Hello? Irene? Hi, Angel! Hello? Angel, hi. Hala, ikaw na, Angel? Uy. Sa dis imo pananaw. Gupahan ko ni mo. Babae lagi kaayo ka karon. Asa di ka? Kamu na ni attorney, no? Ipababae na kaniya, no? Usa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.